Bahay. Sinugdanan sa kalampusan. Bisan mulabay pa man ang daghang katuigan. Inimang bulan sa Abril, dili gyud nako mahikalimtan. Tungod kay naangkon ko man karon ang kalampusan sa akong pagtungha ning maong tunghaan o eskwelahan. O karon mihulman na ang akong mga pangandoy. Nangandoy akong mahisama sa lawa ang kahoy, nga kaniya mga kalanggaman na nag-awit ug na naghoy, ug sayang mga sanga nagkumpayut ang mga unggoy. Kay matud pa ni Bay Ronibay Librado, pangandoy unta niyang mahimong banggiitan sa pagsulat sa mga drama, balak, talumpati, deklamisyon ug kasaysayan. Kay siya unta ang mataong manunulat sa tayasan, apan kawang lamang tanan kay siya sa pagtuon wa man makahuman. Ug siya adunay gipamulong nga dili giyud nako mahikalimtan, mga pulong nga alang natong mga kabataan, nga kung kita kuno walay mahuman, bugat nga trabaho ang atong maaguman. Busa kitang mga estudyante nga bag-o mi-graduate karon, imo natong ehemplo ang iyang gipamulong. Ipokus nato ang atong kaugalingon sa pagtuon, kay karon dili pa ang katapusan kun dili sinugdanan pa lamang sa atong misyon. Mga estudyante nga mi-graduate karon, kita sa matag usa adunay misyon, ug sa matag misyon kinahanglang adunay determinasyon. Bisan pa man ang kalisdanan atong latason, aron ang maayong kaugmaon atong maangkon. Karon nasayod ko sa huna-huna sa ubang mga ginikanan. Nalipay sila ng ilang mga anak sa elementarya na kahuman. Apan sila wala na maghuna-huna sa sekundaryang tunghaan. Importante lang, mantigong mubasa o musulat aron magpabulan. Mga kauban ko may graduate karon, kini ang inyong hinumduman. Ayaw ninyo palabii pagmaya ang inyong mga dughan. Kay sa atong pagpasok karon, mao lamang ang unang ang sa kinaadman, o karon dili pa ang katapusan, kundi sinugdanan pa lamang sa kalampusan. Kitang mga mi-graduate nga estudyante, ang yunato ang atong nga mga ginikanan. Sa pagtungha sa sekundarya o kolehiyo kita suportahan, aron kung ugaling kita makahuman, ang mahayag nga kaugmaon atong maaguman. Mga pinalangga kung nga mga ginikanan o kabataan, gusto ba di ay kamong magpabiling magpuyo ning atong kabukiran? Ulan sa daro o guna kanunay kuptan, o sa kanunay kitang mag-ilaid sa kalisdanan. Mga estudyante nga sa pagpasok karon akong kauban, kini ang kanunay natong isilsil sa atong alimpatakan. Kay karong adlaw o gurasaha, dili pa ang katapusan, kun dili sinugdanan pa lang kini sa atong kalampusan.